Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ano sa bini ang usa ka programa sa PBCM mga langit ng labdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing magadapit kaninyo nga unta nining tungura na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo ay magamit natong punan sa mga pagtimbang-timbang sa makamatuoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among pagtudlo kaninyo. Ug kung may mga basahon man nga referensya gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og dining tungura among mainitong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa PBC compound diin sa ilang pagsunod karon. Og labi na sa mga chapter president sa nagakanlaing dapit uban sa ilang makaigsunan nga nagkipag-alayon pagsuportar sa pagupot nila og radio station para maialagad kining maong programa. Og labi na usab sa tanang mga membro sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon sa paghatag binulan para sa PBCM Palace Construction o ang atong pag-atender sa sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Agosto 19, Marso 10 ug ang Disyembre 29. Og kumusta usab sa mga kaigsunan dapit dapit sa Balingasag no? Og diri sa Hingoog City sa Binitinan ug diri usab sa dapit sa Taguluan kang Brother Jerry Edkila. Kumusta kanimo brother? Og diri dapit sa Entero Cagayan de Oro City sa mga kaigsunan og diha dapit sa Mulugan Opol Misamis Oriental Entero Cagayan de Oro City og sa mga kaigsunan diri dapit sa Calaveria sa Mat-Ino sa mga kaigsunan silang pagsunod kang Boy Binlot ug kang Elsa. Kumusta kaninyo? Og labi na diri dapit sa Villanueva ba sa mga kaigsunan na usab kita mga kaigsunan. Kumusta diri sa playa sa Misamis Oriental, diri sa Baybay dapit sa mga Mabini family. Kumusta kaninyong tanan? Og labi na kang Attorney Arnado Samuel Arnado. Kumusta kanimo Attorney? Og dili tungod karon mga pailang pang kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta usab mga kahigalaan o mga kaigsunan sa gihapon kini ang iyong igsoon Evangelista Brother Ronald Canyaban katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among igahatod diha kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko usab kamo sa pailapa sa kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban kaninyo nining atong programa. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Makita usab sa Parasat Cable TV ang atong programa sa TV5 og live usab kita mga kaigsunan sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Og dinhi usab nining sibihan sa RPN DXKD Dipolog mabati usab ang atong programa mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag adlaw gihapon nga Domingo. Live gihapon mga kaigsunan sa Facebook og sa YouTube usab makita gihapon mga kaigsunan. Og dinhi sa RMN DXKD Dipolog ang atong programa mabati ninyo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 or 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLE alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon.
Dini sa probinsya sa Bukidnon, dini sa Valencia City sa Kaboses Power Radio. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon. Dino sa Valencia sa Radyo Komando, DXRC Radyo Komando, mabati ang programa alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Dini sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa samang takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imidya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi dinhi sa DXRyo Radyo Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O ato sang gi pangumusta gyapon Brad no. Okay. Bradron ang dapit diri dapit sa Pagadian City no. Makaigsunan og diri sa Entero Dipolog City. Okay. Og diri usab sa Entero Bukidnon Bradron atong mga pagpangumusta na makaigsunan. Magigsunan. O giyadtong gusto magpadangat re batong ihatag ang atong numero kung gusto silang mangutana 0917-811-8882. O giyadtong mga nagasunod Pilipinas mga kaigsunan nga nas tinipong bansa anias tinipong bansa sa Amerika nagasudong kanamo via Facebook Live nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York City. Ni Sister Rizal Barbosa sa Muramos Graham from Oklahoma. O diniusab gikan sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton o ni Brother Nicodemos Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Birano and family o ingon man ato igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos nagasudong usab uban sa iyang pamilya. Ato sabi nga gitimbaya ang atong sa tiksunod nga nagasudong o nagapaminaw sa atong programa dinhi sa MCCS Auto Tire Stop dinhi sa Butuan City o mga dumala o ang nag-iya niini mao si Malcolm Go o ingon man si Sister Adjusi nagapaminaw. Kamong tanan karon nga nagasudong ug nagasunod nagapaminaw ug naglantaw kanamo via Facebook Live kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Ug karon sa paggisgot sa tema balik ko kamo kang Reverend Sally. Mga mahal lamong tigpaminaw Brad Ronnie, Brad Ronald. Ang ato naman karon nga paghisgot mao ang pagtubag sa nakipag-akbang nato o kanunay gyud nga nagtamay sa atong magtutudlo o dala pa ang mga pagbinastos o inyong mamatikdan mga kagalaan diri sa Dipolog sa atong gisibiyahan Bradron sa Dixkidi RPE no RPE Dixkidi alas 6 kita rin magsugod payon sa La City unya kining atake sa atong doktrina kining pastor sa Sabadista nga ang tigpamaba si Pastor Mitchell Bendilio nagsulod sa atong programa alas 7 ngadto sa alas 8 iyaha. Ang atoa kung magbalik-balik gani o atake Bradron natural nga ang atoa pagpanubang taliwala sa kadaghan niyang mga isplikar lugar sa pangatake makalao mo nga amo nang matubag tanan kon inyo lang sundan pero mo na among gingon ya kung bunalan gani mig 9 og sa garote pa lisod pug managang mig 1 kinalan ang sagang para sa 9 o bunalan mi og 1 kinanglan ang sagang lisod pod og numero 7 uno ang para sagang yan
9 ang bunal, 9 pod ang sagang niya na. Tinuod. Karon ni ay usa sa mga texter ni Mr. Bendelio nga pastor sa SD Seventh-day Adventist Church nga iyang pagatahuron nga Nanay Tano, natingala siya po Ronald tungod sa katarungan nga ngano daw siya nga naistaring ang iyang ngalan diya sa kahanginan. Depende ka na nimo kay nganong maistaring ka, gumikan nga dunay imong pag-contribute sa mga katarungan o sa imong pagpanawag diha sa maong pastor. Kasi usa siya sa reaktor ni Pastor Bendelio Reverencia ang programa. Agig pagtagad nini atong patalimugan ang iyang giingon nga nganong nakapangutana siya nganong naistaring siya. Inyong pamatian. Okay. Lawa ko na yun. Mas may na-starring punta. Ano lang na siya? Ano man to? Mas bitaha nga starring ka kay mas bitaha nga na starring ka kay di paminaw gid ita. Pero po do. Kaya- Lawa ko na yun. Mas may na-starring punta. May na-starring punta. Tukulo biya ka. Bitin na niya kung pobre nga ron. Lado biya pa na tininan. Mao dyan kaya May na-starring punta. Tukulo biya ka. Bitin na niya kung pobre nga ron. Lado biya pa na tininan. mao dyan kaya Okay. Atong nadunggan, natingala, Brad Ronalds, ang kining gitawag og si Nanay Tano, atad pa ni Bendelio siyang pagtahod, nga nganong naistaring daw kuno ang iyang ngalan. Ingon dayon si Bendelio, mas maagyod nga may sgutan di ay kay watod pa niya nga nagpamati gyud ita ingon si Amayo noon. Pero ang iya katingala nganong naistaring kay bisan tuod daw og pobre ang iyang ngalan pero ilador ba kuno siya sa kahanginan. Karon ang among rason ini og gitahod ka man og Nanay Tano pamati a lugar kini kung holman namo ang sinultihan ni Mr. Bendelio nga nagbandilyo pamati ako no Nanay Tano sa diha nga kay aron makadumdum ka nganong maistaring ka sa inyong kukabildo, sa inyong conversation pinagi sa pagtawag nimo kang Bendelio na ay imong gibuhian nga tungod kay nagtuo mi sa among magtutudlo taphaw ang among pagtuo kay matod pa nimo upat man ang asawa ay imo bang napamatian si Bendelio unya gusto nimo nga sa imong panawagan o awhag nga ang mga membro ipag-upat pug asawa niya atong patalihugan nganong di ka masangpitan gumikan sa imong mga pag-contribute sa imong conversation tali nimo o kang Bendelio kanimo kang Bendelio o diha sa imong pag tinubagay niya atong mation. Na ako'y pangutana. Kanang reliyon nga ingon na nagaling, ang ilang gituan Ginoo manggid ka ha. So naminyo man ako pat manggid ang asawa. Proven naman gina. Karon ako pangutana, nga naman silang membro, wala po sa namin yung daghan. O gituan pa na mo na ilang Ginoo nga tinuod. Ano sa ni follow sa purero kung saan ang Ginoo gilang gilang. Ano man? Exempted ba ang Ginoo dahil di ako nila mo pwede abot sa mga members, di pwede. Pwede abot sa mga members, di pwede. Naminyo man ako pat, manggid ang asawa. Na ako'y pangutana. Okay. Nga siya pangutana ngano daw ang mga membro daw nato o mga sakop Brad Ron dili sa atong pagdulon ang PBCM. Kaya nga ato daw gituhan upat man daw kuno ka asawa, no? Ingon din siya. Nganong dili man kuno awaton nga matod pa niya nga upat man daw asawa di upaton po daw sa mga membro. Natural gyud nga kinahanglan tag manubag nini kaya ang usang nga reaktor ni Bendelio nga kining gitahon ni Nanay Bibitano nag-awhag man pod nga ang mga membro pod sa BBC mo awat pod nga upat mo'y asawa. Kay matod pa niya murag unfair lugar ba Ron nga anong siya upat uni ang mga membro dili lugar pwede busa pa pwedehon niya di tanawa Nanay Tano kung nanay manggaling ka kay nana sa kahingkoron sa pag-contribute niya na dapat nga manubag mi oy masampitan gid ka gumikan sa imong kababay o sa uban pa sa kalaki nimo ba Kababayan siya di kababayan niya. atong bantayan
ang Biblia ba naabay gisgutan sa Biblia, Brad Ronald, nga mga babae nga magsaba-saba, pero kung dili matarong ang iyang pagsaba-saba, unsa ba ang tawag sumala sa nakasulat sa Biblia? Anagi gisgutan rib sa Biblia ug akong pasahon ng prueba dinhi sa SDA Bible o kung Seventh-day Adventist Church. Ingon niini ang nakapayag sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 9 bersikulo 13. Ang mga buang-buang nga babae sabaan man, siya walay pagtagad ug walay hibang kaagan. O di ba tinaw sa Biblia? Nagingon nga ang buang-buang nga babae sabaan man, siya walay pagtagad o walay hibang kaagad. Sa ato pa, kinanglan nga kalaruhon na to, nga para mabutang ta sa adunay kahibang kaagan, nga dili ta ingon nga nagsaba-saba lang, nga matod pas Biblia na ingon o buang-buang lugar ta, pero Pedro, wala gibutang diri kinsay ngalan. Wala butangi. Ang importante lang nakatugon kini. Oo. Pero kining mga babae o kinsa man, mos daghan man o mausaba lang, nabay nagtudlo ni Bradron, sumala sa ilang nakatunan po kining mga babayhana, may mga pagtuo ba po ni sila? Aduna Reverend, pero tungod kay di man lagi nahisibo ang pagtuo ngadto sa matuod yun nga pagtuo mo nang i-address sa Biblia, nagsaba-saba lang, walay hibang kaagan, walay pagtagad, gihulagway nga ingon nga babaeng buang. Mubasa ko sa Biblia, kining Biblia ang version sa Biblia ang pulong sa Dios re. Bari ko mubasa sa sulat ni Apostol nga si Pablo sa ikadawang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 8 ang akong pagabasahon. Ang pulong sa Dios nga Biblia nya gingon, kini nga mga babae kanunay nagatuon apan dili sila makasabot sa kamatuoran. Kanunay pud ang magtuon. Doon na po yung mga babae di ay nga kanunay magtuon, pero giingon ni Pablo nga di gyud makasabot sa kamatuoran. Ang mga lalaki nga nagatudlo kanila, ang mga lalaki di ay minagtudlo nini mga babayhana nga di gyud kasabot sa kamatuoran. Ang mga lalaki nga nagatudlo kanila sa sayop nga pagtulunan nagabatok sa kamatuoran sama sa pagbatok ni Hanes o ni Hambres kang Moises kaniadto. Nadaot ang ilang panghuna-huna ug ang ilang ginaingon nga pagtuo walay pulos. Busa sa Biblia Reverend, gisgotan nga dunay buang-buang babae sabaan walay hibang kaagan, doon na diay poy gatudlo niini. Ang nagtudlo magitingon pod mga lalaki, pero nagtudlo sa sayop nga pagtulunan nga nagabatok sa kamatuoran. Dunya kining mga babayhana bisa kung saon pagtuo nila, kay ang nagtudlo lalaki man nga wala makatunong sa kamatuoran, adi gyud makasabot sa kamatuoran. Busa atong napamatud-an mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga klaro ang gihisgutan sa Biblia. Ato nang nakita, no? Nga naaday nagtudlo kanila nga mga lalaki mo na nga nakakontribute ang uban tungod sa ilang napamatian, Bradron. May pagtulunan siya, may pagtulunan po itong iyang nakatunan. Tinuod. Nakaroon. Ngano sa imong rason, matod pa ni Bindilyo, Pastor Bindilyo, Nanay Tano, anong Nanay Tano sa inyong pagkukabildo ni Pastor Bindilyo, nganong dili pwede ng imong nahuna-hunaan nga ipagdaghan og asawa Ang mga membro. Sa ato pa kami lugar nga mga sumusunod. Particular sa mga lalaki. Sultihan ka namo nga tungod kay kami nga mga sumusunod, dunay amo nang gisunod nga pag katudluan nga gikuptan nga gihuptan namo, dili man ikaw mo'y among gisunod. Kay kung kinsa man ang among gisunod, kanay among sundon. Unya kay ang among magtutudlo, si Master mo may nagtudlo, mo'y among gisunod. Kana ba natudlo ba sa katudloan? Sa Biblia, Brad Ronald, pag magisgot ang Biblia o mga sumusunod, doon na ba'y gisunod nila sa ilang pagkasumusunod nga mga katudloan? Busa dito sila magpasikat? Anaagid red. Ang puriba akong pagabasahon sa ang pulong sa Dios na Biblia dinhi sa nakasulat sa Isayas kapitulo 8 bersikulo 16, ingon ini ang atong mabasa.
kamo nga akong mga sumusunod, tipigin ninyo ang akong katudloanan. Atong nakita nga nagpatinaw nga kamo nga akong mga sumusunod, tipigin ninyo ang akong katudluanan. Karon, katudluanan maunday amo ding ipuson o gamiton ang katudluan sa among magtutudlo, diin kami sa among pagka sumusunod, dili ng imong nahuna-hunaan o inyong nahuna-hunaan sa pagkulokabildo sa maong pastor. Na ang among pagtubag, among i-formalize kay ingon ni man ang sistema kung manubag yun po may. Nakaroon, unsa man dayang matanga ang katudluan nga gitipigan nato sa atong pagka sumusunod, sa atong gisunod nga atong magtutudlo, bradron, nga dili pwede itong iyang nahuna-hunaan. Okay, niya ang gitudlo ni Master Reverend nga mo ni atong sundon og di pwedeng paminawon ang mga auhag sa mga tao, mababae mag mga lalaki nga wa masayod sa tinuod dinhi sa pagtulun-an sa BBCM. Niya tay balaod sa misyon. Ini ipakanaog ni Master sa mga misyonaryo ug misyonarya ngadto sa tanang membro o mga missionary balaod sa misyon. Ari ko mubasa rib sa balaod numero 6 sa pahina 9. Nagingon din niyo sa balaod nga gibili ni Master diri kanamo or kanato gidili sa mga misyonaryo ang pakigkuyog sa babay gawas ko ng babay nga iyang gikakuyog iyang asawa. Ma-reverse man bisan pa og misyonarya babay gidili pod nga magkiguban ang babay sa lalaki nga dili niya bana. Diretso dito sa sitas, no? Niya isitas nga gibutang dinhi Reverend nagsulat sa Biblia sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 2 ngadto sa 3 ang atong pagbasa gingon sa pagpahayag. Apan aron sa paglikay sa tintal sa pakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magbaton og iyang kaugalingong asawa. Sa to pa, wala ing nagmanga asawa. Wag yun gingon nga magbaton og daghang asawa. Magbaton ang matag lalaki magbaton og iyang kagulingong asawa. Ug ang matag usa ka babae kinahanglan magbaton og iyang kagulingong bana. Ang bana kinahanglan magtugyan ngadto siyang asawa sa hangay sa magtayon maingon man ang asawa ngadto siyang bana. So ang pagbasa. Di klaro nga mao ni ang giingon nga kamo nga mga sumusunod, tipigin ninyo ang akong katudluanan. Sa ato pa, diha may nagpasikan, dili adtong inyong nahuna-hunaan nga sundon si Master Lugar nga matod pa sinyong gipamatuod nga upat ang asawa. Kay nga naman, kay kana na balay wala na mo nahibalo ang dili niyo pagtuo sa gibuhat o sa bulaton sa magtutudlo para ninyo nahimong salawayon sa tao gani dili gani ka moditso ana labi na sa mga kaigsuonan nga Islam kay upat ang gitugo nila sa Quran. Kanang tawgon nimo baydor, dili ganit ditso na nimo Isa nga pa sa atong presidente Baldron kay ang iyang pagpangatungdanan wala mahilabot ng iyang personal, no? O kinsa pa lugar. Na ingon niya na unta nga magka-control sa baba pero taklis lagi na ang ato aman sa Biblia gitagna o gipahayag nga sa ulahing mga law o sa umalabot Brad Ronald, gitinaw nga may mga mayubiton, di kung kita lang basta mayubiton, gusto nato nga ang mga magyubit dili na magpadayon sa pagyubit Brad Ronald. Pero sa kahimtang sa tagna sa Biblia, ang Dios may buluhaton nga buhat nga bisag sugidlan ang mga tao, di gud sila mutuo dining buluhaton na padayon o wala mapuas ang ilang pagkamayubiton. May prueba ba kita sa Biblia, Brad Ronald? Ani ang prueba rin? Akong pagabasahon gihapon dinhi sa SDA Bible o kung Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 41 ingon ni ang atong mabasa. Tan-awa kamong mga mayubiton, panghitingala og pangawagtang kamo kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuhan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo nini. O di matinaw nga doon na di ay buluhaton ang Dios nga gi-address gatos mga mayubiton
nga manghitingala kuno sila unya mga wagtang na lang gani. Tungod kay dunay usa ka bulaton sa Dios nga dili nila pagatuhan bisan pa kung suginlan sila. Di dapat unta. Bisan pag dunay mo pasabot, di gid nila tuuhan ang ilang muyubit ra gyud. Dapat yun unta, brother, nga muundang sila sa pagyubit, no? Oh. Pero ang Diyos naman, wala, gipapadayon ang ilang pagkayubitan. Na maobitaw na, di ba na usa ka parte, nga ilang yun na, nabay day Diyos magminyo. Kung kita maghuna-una sa atong pagtuo, sa pagkawalay pagtuo. Pero, ang dili ninyo pagtuo, wala ka na makapahimo, nga tungod kay kamo na adyana, muundang na lang mi. Ang among nasabtan o ang inyong nasabtan. Paryaso na lang. Ha? Kaya ang among paglaban diri sa among nasabtan, dili pareha sa imong gisunod. Nga giingon og nanay tano. Nga kanang imong gisunod, sige nagtagaw ta kay og di na todo dipinsa, mawad-an man nagsweldo sa 70 Adventist. Tinood. Samtang kami, laban todo, walay sweldo. Laban, og nakakaon man, nabusog ang tiyan, pinagi sa panganyabuhian, self livelihood, Kaugalingong paningkamot. galingong paningkamot, dili nga naningkamot tungod kay para kaon masudlan ang tiyan pinagi sa suhol sa 70 Adventist Church. Dili miingon ana nga paglaban. Tinod ba na, Brad Ronald? Oo, Rep, tinuod yun. Tinod ba na, Brad Ron? Tinood rin. Walay hingon nga nag-after tas atong pagwali din tungod kay may suhol nga gidawat kita sa mga membro wa self nga paningkamot ang nisustain sa atong panginabuhi. Pero padayon gyapon sa pagsangyaw sa pagwali sa mga balita. Tabang pa ang mga ministro sa pagbayad sa radio, Brad Ron. Nakaron. Ingon nini. Pagka nireklamo ka nanay tano, nga gitawag kag nanay ni Bindilyo, nga nganong na-starring ka, gumi ka na ng imong giwat. Unya unsa day gihatag ni Bindilyo nga katarungan. Iyang gisuportaran ang imong pag-ingon nga dapat sundon. Dali-dali din siya og papabasa og Episo 5:1 nga naaman daw kuno nga magmaawaton kamo si Dios. Tanaw na to og pamation na to ang suporta ni Bindilyo. Ako pangutana kay ang Biblia nang imong awaton ninyo. Ana nara ba ila ra po ning gikuan nga naas Biblia Episo 5:1 nga magmawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga. Naawa na. Episo 5:1 basa ati pabasa. Busa magmawaton kamo sa Dios ingon mga anak nga pinalangga ug Magmawaton sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga. Kung tinuod sakto na imong nagpas, kung tinuod magaling na nga Dios na dapat ang mga lalaki nilang membro mangasawa pag tagupan. Ano unta kung ila po nang gituan nga Dios, dato pa ang pagtunay na ng Dios nila para nila tapaw ra gihapon kay ngano waso na sunod anabi. Tanaw ang gitawag og nanay tano. Nay, ang imong gingon ba tapaw gyapon ang pagtuo. Ingon ana unta. Di bilib ka ti Pastor Bindilyo. Pareho gid sila gunahuna. Okay, nakasitas man daw be sa Biblia kung magsaba-saba ta nga babae unya wala mabutang sa hustong pagkahibang kaagan nato. Di kitawag man tag buang-buang ano. Kay kamo may nanudlo sa patakaran nga ipasunod nga naman may gisunod. Kadtong atong nabasa sa 8:16 sa gitawag og ang pulong sa Dios nga kamong mga sumusunod, kinahanglan man daw nga tipigan ninyo ang akong katudluan. 8:16 sa Isaias. 8:16 sa Isaias. Nakaron, pinaagi niya na, gisiportaran din nga gusto ka niya na, nay, kay naman sa Episo 5:1 nga magmaawaton ka mo sa Dios. Boyno, kay magmaawaton man day sa Dios. Ang pangutana, unsay buhat sa Dios ibong awaton, nagpabuot na lang mo nga kanang pagmaawaton para ba na sa pagdagagasawa, para i-refer sa mong magtutulo, para ba na po sa pagkawalay asawa, para ba po na sa usaray asawa, sa tinud-an ng tulo wa gyud na diha. Nga dugang pong pangutana rin yan, ang pagpahayag ba ni Pablo ni panagna ba ni kabahin sa Espiritu Santo nga inig abot og mga sawag upat awaton mo ba gipasabot ni Pablo na? Na mo na karon. Nga atong timan-an nga kung mauni
Na kung si Kristo sa ilang pagtuo ug ato pong pagtuo nga Dios, awaton man ang Dios. Si Kristo kay nagpalansang, molansang ka. Tikalbong ka, Palansang mo. tikalbong ka Bindilyo. Tikalbong gyud ka kung mao man kani imong gusto nga awaton ang buhat sa Dios si Kristo nagpalansang man, magpalansang ka karon. Lisod pod nanay tano og magpalansang ka didto. Ah. No? Unya ingon man sa Biblia nga si Kristo nang luwa ug lapok unya iyang giumol, gihidhid sa buta, awaton pod ninyo kay magmawaton man sa Dios. Kana Bindilyo tubaga, makaawat ka na? Unya si Kristo kay milakaw mas dagat, lakaw pug ka Bindilyo kay awaton man ang Dios. Bidyuhan ta ka Bindilyo, mabuhat na nimo para pruiba nga imo gyud naawat ang Dios. Mo na nga dili ta magpataka para dili matagag kaugalingong prinsipyo ang giingon ni Apostol Pablo busa magmaawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga. Kung dili maday na pag-usaray asawa ug ang dili pangasawa, kung di man po di ay ang pagdaghag asawa badron. Unsa man day ang gipasabot diha nga awaton nato ang Dios sumala pa sa kauban ni Apostol Pablo. Aniya, Biblia may adlong ko ang pahayag Reverend atong matubag nga ang gipasabot ni Pablo nga pag-awat dili ang gibuhat sa Dios mo'y awaton diha. Nga katong iyang gigamit nga ipaawat lugar nga atong magtutulo nga upat na asawa. Busa ang imong gigamit nga Episo 5 sa pahayag ni Pablo, at tikalbong gina. Uwaw kayo no. Niya ang gusto nga ipaawat sa Dios sa tao sa pahayag ni Apostol nga si Pedro. Sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 15 ngadto sa 16, ipabor namo ang pagbasa sa inyong hubad nga Biblia, Seventh-day Adventist Holy Bible. Niya, atong paminawan, inyong paminawan, mahigalang makaigsunan. Apan maingon, nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab, magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Pahayag mo ni Pablo nga to sa iyang masig ka magtotoo. Ni Apostol Pedro. Apostol Pedro, pahayag na nga to. Basta napit si Pablo ani sa pag-explica Okay, po ni maorong Pedro. ang prinsipyo O sa nila. naman sila prinsipyo po. 16. Kaingon sa nahisulat, kinahanglan kamo magmabalaan. Sanglit, address mo sa Dios, ako balaan man. Kung may gisulat si Apostol Pablo Bredron nga magmaawaton kamo sa Dios, hain di ang pagkamaawaton? Ang gisgutan, gipaluap ni Pedro, gitubag ni Pedro nga ang pagkabalaan, ang pagkaawaton tungod kay ang Dios balaan. Kinanglan, matod pa siya, ingon nga ako balaan. Kinanglan kamo, magmabalaan. Mo din ay gipasabot. Dili di ay nga, way asawa. Dagkagasawa, usaray asawa. Saray asawa. Wa diha ang gipasabot. Ang pagkabalaan di ay, kung mautoy awaton diya sa Dios ang pagkabalaan, nanay tanong, mga mahal nga tigpaminaw, unsa ba day ang Dios kung siya balaan nga mo'y awaton sa mga tao, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Ani ang proibared, ako gapo pagabasahon din sa SDA Bible kung Seventh-day Adventist Church. Ipabor na to. Ipabor na to. Dinhi sa nakasulat sa Hebreohanon Kapitulo 6 versikulo 18, ingon ini ang atong mabasa. Aron nga pinaagin ining duha ka mga butang nga walay pagkausab, nga tungod niini dili mahimo nga mamakak ang Dios. Kita nga nanagpangalagyo aron makapanalipdan, makabaton sa dakong kadasig sa pagpangupot niya anang paglaom nga gibutang sa atong atubangan. Kung mao matinaw mga mahal nga tigpaminaw, aron nga pinaagi di ay niining duha ka mga butang nga walay pagkausab nga tungod niya na dili mahimo nga mamakak ang Dios. Kita nga nanagpangalagiw aron nga kapanalipdan, makabaton sa dakong kadasig sa pagpangupot niya ng paglaom nga gibutang sa atong atubangan katong duha. Usa giingon, dili namuputa, dili mahimo nga ang Dios mamakak. Unya kay ang Dios di man mamakak. Ingon ang Biblia, kinahanglan kamo magbalaan sanglit ako, balaan man. Awatan ninyo ang Dios. Mao na ipaawat. Kung ang Dios makakon, di awaton na to na. Mamakak ta. Oh, Kung makakon man. buot ipasabot. Pero Pedro ni gitinaw ba yun nga ang pagkabalaan mauna ang dili pagpamakak. Kay kung ikaw magpadan sa pagpamakak, kana ba'y dili ka nahimong balado sa kinahanglan gyud nga hukason ang pagbakak na doon. Mao bagyoy
katinuan niya ng pagbalaan Mao na gina ipaawat. Mao gina Reverend, kay kung ang tao mamakaka di man siya balaan. Kay naton mga nabasa nga ang Dios ipaawat kay balaan ang Dios, nya ang Dios pod dili pod magbakak. Busa kung namakak, dili nga nakapabalaan sa tao kung ano ana ang pagpamakak. Nya ang pahayag ni Pablo atong basahon Reverend sa Episo Kapitulo 4, versikulo 24 ngadto 25 ang pagbasa gingon sa pagpahayag. Og isulob ninyo, matud pa ni Pablo, ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod, nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Amo ni pahayag ni Pablo, ipasulob ang pagkamatarong tinuod nga pagkamatarong nga gingon pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Tusa, pupusta ka dito, ang pagkabalaan di pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Oo. Ano itong pagkamatarong o pagkabalaan? Mo ni pasulob matud pa ni Pablo. Unya dayon, aron masulob na O niya sa 25, tungod diini hukasagikan kaninyo ang unsa, ang kabakakan ngano, o ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo nga matag-usa ngadto sa iyang silingan kay kita mga bahidman sa usa ug usa. o di para ipahukas kay tungod nga mahukas ng kabakakan di ang isulti mauna ang tinuod ngadto sa iyang silingan. Kay kung di ta makahukas sa kabakakan di pa nato maawat ang Dios. Oo. Ang Dios maminatud-on man dili man bakakon. Mauna ang giingon sa 5:1 sa Episo nga ipag-awat. Nakaron gigamit man ninyo na. Kusog mo gamit sa bendilyo ni. Nakaron ang pangutana kay ang pagkabalaan nga ipaawat ang Dios sa iyang sistema sa pagkabalaan. Unya ang paghukas man sa pamakak brethren ato ipangutana sa nagkulo kabildo o sana si Pastor Bendelio ang pangutana kining ingon ini ang gibuhat ba ni Bendelio naaba siya sa pagkabalaan brethren, nakahukas ba siya sa nining tugon nga kinala awaton ang Dios nga balaan nga dili mamakak. Wa gyud Reverend atong pabinawon mismo si Pastor Bendilio nga siya wa gyud makatuman sa gingon nga awaton ang Dios nga ang pag-awat mao tong di mamakak kay siya mismo gikan siyang bibig or bakba namulong nga siya bakakon. Atong pabinawon Roma 3:2 ato masahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan Ano? 3:4. 3-4. Wala gayod kinahanglan maminatud-on gayod ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya unsa day? Ang tanang tawo bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ambot. Ay kung inang manok ang nag-text. Og naan pa po siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag ni Apostol Pablo, Episo 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, unsay giingon? Ato masahon. Ano na itong klarohan na? Sa man po noon na, Ephesians. ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Kaga ko pagkakon na ako bakakon, honest ko! Kaga ko pagkakon na ako bakakon, honest ko! Atong nakita no. supported kayo ang iyang mga Supported. pamahayag Reverend nga sa iyang pag-angkon nga bakakon honest Gyud ko no siya. honest gid ay. Buutan po no, brethren. O sa mga pari pata brethren sa Iglesia Katolika, adon na may pag-confession no, buhaton sa mga sumusunod, brethren. Pero wala pa ta kaabot sa kumpisalanan no, konfesyonaryo. Iyan ang gisulti. Honest gyud ko no siya nga bakakon siya na lisod man po Brad Ronald nga mutuo ta atos lain. Na mutuo ba ka Brad Ronald sa iyang gingog bakakon siya? Mutuo gid red gabakakon gid siya. Ikaw Brad Ron, mutuo ba ka sa iyang pagingong nga bakakon? Anis mo kuno siya sa iyang pagkabakakon? Tuo gid kayo Reverend. Oh, na may panultiyon, honesty is the best policy. Yan gituman. Nakaron ingon ni man ang atong buhaton. Nakaron kay siya naman, ikaw naman mismo Mr. Bendilio nga nagbandilyo sa imong kog nga bakakon ka. Ngano man nga nahimo siyang bakakon. Mao man na ang Dios ipaawat nga dili bakakon, maglain kag imo ha. Iyang pangutana ang prinsipyo nato kung magisgota about sa lapida, kung magisgota kag lapida. Kini bang the word nga lapida, Brad Ronald? English na, Cebuano na o Spanish sa atong prinsipyo nga nahibaluan? Sa Spanish red. Ang Cebuano gi-adapt sa Spanish. English word na dili. Dili. Sa imo ha Brad Ron,
Okay, kung ako, akan ang lapida dili na English word kundi usana ka Spanish word i-adapt sa Cebuano nga pinulungan. Pero ang pangutana, kung ari naman ta kang Mr. Bendilio nga nagbandilyo nga gisunod ni gitawag o pagtahod ni Bendilio nanay Tano. Kining lapida unsa na niya? English. O deklaro kayo nga namakak kabindilyo, dito magiging sa mong pag-ingon nga honest ko nga bakakon ko. Kaya naman, Atong pamati. atong paminawan kay matod ba niya kining lapida English word man daw ni. Tuloy. Printed ne. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong masahon. Onya, og mutuo sila ani, di ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo og cross. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya, ibutang ng in-English sa Bisaya. Kanya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Tuwa na. Oh, klaro. Nga kung si Bendilio may pasultihon matod pa niya kanang lapida sama kuno anang makakita kag lapida maker. Nadamay. English English man tungod kay tungod sa lapida maker. Dong Bendilio, isip pag amo kang ingnog indayon kay nibiya na di kas imong pagkadudong kay are na kas pagkainday. Lisod pug tatayo na to rin. Dong Dong lang. ini ang English word ay ni lapida maker dong. Lo na giingon nga katawa ra ba kang kusog pero di lang amo manang kanang simple lang ba Honest ka na dong nga kanang lapida English word na. nakaron tungod kay naghisgot man siya sa ato ng mga napabati na bradron nga sa panahon kuno sa Biblia walay lapida pag ingog panahon sa Biblia walay lapida di basa ta nga ang the word nga lapida mabasa sa Biblia pero gihimo niyang sayop asa ang mabasa the word lapida sa Biblia bradona Ani Arib, akong pagabasahon din sa Biblia nga New Words Translation nga Cebuano lang Cebuano. ang kalibutang hubad sa balang kasulatan Orib. Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang hari, kapitulo 23, bersikulo 17, ingon ini ang atong mabasa. Unya siya miingon, unsa kanang lapida nga akong nakita? Niana ang mga tao sa syudad, miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda, og nagmantala nining mga butanga nga imong gibuhat batok sa halaran ni Betel. Klaro kayo. klaro kayo nga nay mabasa nga lapida pero unsa iyang gibuhat ingon din siya daghang sayop aning Biblia ha kini daw nga Biblia daghang sayop kay ang iya man nga matay nalutsan man ko nga ang Biblia ang lapida naa maday busa kining kambyada imbis primera suswa na magkuan di largo mahinog kwarta niya karon kay nilargo magkwarta isa kanang lapida English word na di pwede pod nga kanang English word nga lapida isagon na nga to Bisaya Sayop daw na para sayop niya. na dahil na sayop na hinoon me kay gumikan na anaon ta to'y lapida pero sayop man kay English word man na unya nasagol pod sa Bisaya ng English word dong ingon ra bakado nga honest ko sa imong pagkabakakon na karon ang pangutana bradron kini kahang gitawag og lapida kung mubasa tag dili referensya bradron kining lapida English word ni Dili. Okay, basa ta og usa ka referensya kining dictionary nga ang English Cebuano Visayan Dictionary o dictionary by Rodolfo Caboncered. Ari ko mubasa sa English word nga gravestone ang gihatag ana nga pahayag ang hubad lapida. Basahon na to.
ang gingon gravestone. Ani ko mabasa sa pahina 451 sa word nga gravestone. English word ng gravestone. Noun, gihatag lapida. Close and open parenthesis, Spanish. O, sa ato ba, kining lapida, usa ka Spanish word na giadapt sa Cebuano, gikan sa English word nga gravestone. Asa man do, Bindilyo, nga ningon kag lapida, English word, nga gikan man na sa English word nga gravestone kanang lapida. Di na unsa na karon, di hustog yun. Gusto gyud bakakon ka. Na karon ang pagkamaawaton sa Dios, ang paggabalan nga dili man mamakak. Wakawat si Bindilyo. Bis ang Biblia ninyo, hukasan ninyo, isulob ninyo ang kamatuoran, hukasa ang kabakakan, moingong kag gihukas, imo ra pong gisulob. May damit pagtiksto nga ipahukas pero wag gid kahukas. Na karon mangdamay Damay pa. pa. Na karon ang atong buhaton sa pagpangutana kay kana kung mabasa man nato bradron nga bisag di siya mosugot bradron nga tinini ang lapida bradron kay English word na matod pa niya di mosugot gyapon ang referensya gawas og ang iyang baba nga mao diferensya kay sugot na daan na sa ubang huban na sa Biblia nga ato lang hisgutan no Okay? nga gitawag og easy to understand Bible sa 23:17 giingon man nag Sa ikaduhang hari, sa ikadong hari headstone histo ng terminong na gigamit. kung atong adtuan ang referensya nga dili diferensya bradron unsa man ang headstone sumala sa referensya Okay, niyatay Merriam Webster Dictionary. O sa ka-referensya nga dili kasupak sa Biblia. Sa ito pa dili gini diferensya, referensya gini. Ang headstone nga sa bagkong kalibutang hubad sa balang kasulatan, lapida, atong basahon ang gihatag nga definition sa headstone. Now, okay mo may gihisgutan bradron sa ikadong hari 23:17 no sa easy to understand Bible. Niya, headstone, noun, a memorial stone at the head of a grave. O sa din na ka-memorial nga bato nga naa sa uluhan sa lubong, grave. Nagihatag ang mga synonyms, ang synonyms, different word but the same in meaning, sa giingog headstone ang synonyms o sa gravestone, monument o tombstone. Ato nang nabasa kaganina, Rodolfo Cabonce nga hubad nga diksyonaryo. Ang gravestone ang iyahang Cebuano o Spanish lapida. pagka Biblia ang hisgutan bradron ang monument ang gravestone ug ang memorial stone ug ang headstone maora day na Hubad lapida gyapon. na bisan pag granting nga sayop tong Biblia ha di gyapon mosalir ang iyang kagustuhan bradron na labi na nga ang lapida dili di na English word na nakaawat pa mi sa Dios ang pagkadili bakakon mamo na dili tong inyong gihunahuna sa Efeso 5:1 nga nagbuhat-buhat mong istorya nga awaton ang sistema nga upat ang asawa kay wa magtudlo anang Efeso 5:1 dili ingon yan ang inyong mga sinabtan unya karon bradron ang iya usab nga gingon nga nabasa noon tang lapida pero gi-additionalan niya ba English word kuno na pero kana kunong English word granting English to bradron di kuno maayo ang English nga isagol masagol na sa Cebuano Sayop daw. sayop na Atong nabate. na karon sa ilapod ba bradron wa ba sila mga basahon sa iyang pagkasabadista nga iyang gisunod si Ellen Goldwhite wa may basahon nila nga nasagulag English kay matud pa niya pagka English masagol gani na sa Bisaya sayop na di gina mao Okay? Niya, dugang nimong mga palipaghong sa kauwa o bindilyo. Ingon ka nga sayop nga ang Bisaya isagol sa English, ikaw daang sayop na ka. Nga naman, mag-in-English man ka, mag-Binisaya man ka, nagsagol man na, di sayop ka. Inyong pong libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Mupuriba pod nga sayop po ni nga naman nagsagol man ang English na niyog. Cebuano, amo man na imong giingon nga premise nga pagkasagol ang Bisaya og Cebuano sayop. Ari ko mubasa rin sa pahina sa Isog City, mga punto lang nining libro mga hitabo sa katapusang panahon by Ellen Goldwhite. nahitabo gid siya ni Ihitabo gyud, pwede hitabo gyud, no? Sa matag tapos, sa matag pamahayag, among gibutangan og timaan sa mga gikutluan uban sa pitsa sa pagsulat.
o sa pizza sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White. Amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes. Bisag diha lang ang punto nga itong gikuha. Footnotes o sa ka-English word nagsagol sa libro nga Bisaya. O sayop na ning imong basahon bindilyo nga gisulat ni Ellen Goldwhite. Oh, giatake nimo si Ellen Goldwhite ani. Oh, tanawa. Uwawa oy. Oh, moingon siya, iyara batang uwaw-uwawan, pero kini, mo na gingon, makapal na mukha na pud ka, ane? Ha? Muna itong pagtimbangan ninyo mga sabadista. Nakaron. Padayon pa ba mo musuporta ni Bindilyo? Tungod kay magmaawaton manta sa Dios. Mao man to'y gingon ang pagkabalaan man dito ang dili pagkabakakon ang buti pasabot sa Episo 5:1. Dadro no sa mga suportar na nga mga sitas. Oo. Ang ato bang Ginoong Kristo Dios ba, Brad Ronald, sumala sa atong pagtuo o sumala sa Biblia? O red, Diyos gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Ang prueba akong pagabasahon nini sa Biblia nga ang maayong balita Biblia dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 ingon ni ang atong mabasa. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. O klaro nga Dios di ang atong Ginoong Kristo kani yun ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa atong amahan. Kung Dios man di si Kristo, si Kristo po dapat awaton. Mo na among gingon, si Kristo kay nagpalansang man og magbuhat-buhat ta nga awaton di ang Dios. Sumala sa Episo 5:1 magpalansang karon bindilyo kanu saman. Magpalansang pun mo na eh. Kaya siya pa'y magpalansang kay awaton man. Malagi na ang atong videohan rin para gyud nga prueba gyud. Kuan ba nga nakaawat gyud sa Bindilyo. Pero sa Biblia dili na mao. Ang pag-awat sa atong Ginoong Kristo nga Dios mao gyapon. Ang dili pagpamakak mao'y ipaawat diya sa atong Ginoong Kristo nga sundon siya kay kanang pag-awat ang pagsunod man na. In the same way, hay nang prueba nga mo na ibuti pasabot dili kay ang Episo 5:1 pagdaghag asawa ay pasunod o ang pagkawalay asawa ipasunod ng Dios o ang pagkausaray asawa ipasunod ng Dios. Ay ang prueba brethren. Okay niya, Biblia ang Katoliko gyapon rin na basahon sa pahayag ni apostol nga si Pedro. Ari ko mabasa sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ngadto sa 22 ang akong pagabasahon. Ang maayong balita Biblia. Biblia ang Katoliko kini. Niya. Unang Pedro 2:21 ngadto sa 22 mga higalag mga kaigsunan gingon. Gitawag kamo sa Dios aron magantos. Kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panag-ingnan aron inyong sundon. Unsa man ning panag-ingnan nga gihatag aron sundon sa mga magtutuo ni Kristo? Buti pasabot awaton. Awaton. Wala siya si Kristong gipasabot. Makasala ni mamakak. Klaro kayo mo ni ipaawat nga nagbilin si Kristo kung sa ka panag-ingdan haron sundon. Unsa man day gibuhat ni Kristo? Wa siya maghimog pagpakasala o wa pud siya mamaka. Karon matinaw na. Ang question karon, Mr. Bendilyo nga nagbandilyo. Kining imong giingon nga maayo mosulti na naitano. May pud kuno mawali, matud pa nimo na naitano. Karon, di ka ba mangutana adto? Asa siya referensya para ikatumbas ang lapida dili gid na o English word gina para makapatas makapatas niya nga makukuha ng pagpamakak. Kay ipaawat man day si Kristo ang pagkadili makako ni Kristo. Unsa ba naawat man nimo Mr. Bendilyo sa imong pagbandilyo si Kristo? Pasagdan tang imong babaog naawat man nimo si Kristo. Itong paminawan. Ako bakakon ko. Kagago pagangkon nga ako makakon honest ko. Kagago pagangkon nga ako makakon honest ko. Salamat. Honest di ay siya Brad Ronald, Brad Ron. Sayang pagpamakak. Sayang pagpamakak. Nga naman nga honest siya pagpamakak. Tungod kay matod pa niya, ato namang nasusi nga ang lapida di man na English pero para niya English man ato pa mation balikan pa. Okay. Kanya ang lapida man sonan English word mana. Kanya ang lapida mga kaigsonan English word mana. Okay. Muna nga sayop ginang ibutang ng in English sa Bisaya.
Kada bitaw makakita kag lapida maker. English word man na. Oh, kita na. Di nata maglisod. Di na. Oh, ato nang napamatud-an sa unahan. Basig makabasa siya referensya, bisan na lang diferensya bradron kay may na lang nabasa di po dito diferensya niya. Ay, yang ihatag na para gyud nga ang yang reactor nga sinanay tanong mobilid gyud samot nga di ay si Bindi lumay gyud nga magwali. O niya magbantay raman nagigpapahulay Sabado kay di makatinuod ni kay sila'y tinuod bradron pero magbantay ra pud ay tag Sabado ron diya sa pagbantay Sabado magbakakat ta. Na. Mag-in-English ta. Unya kanang lapida atong Englishon nga lapida na English word na. Moingon nga sayop ang English isagol sa Bisaya nga mag English pod. Oh, natudloan mong kunuta sa atong magtutudlo nga piki. Pero Ang nagtudlo niya kay di man piki. Oh. Ano man nga mupaka man. sa dili sa gingon ni piki. Nakaron. Arita sa gisgutan na pod kay kini siya mga mahal lamong tigpaminaw. Dunay among porsyon nga kana kung iyang giisgutan nga dagasawa amo naman ang natubag nagbalik-balik na. Unya niingon mi nga naingon man ni siya plakang garas wala man ang plaka ron bro. Wala na kay mga kuan naman high tech naman CD. Sa una dunay CD. Pero pagka plaka ang gisgutan sa una na mga nabilin. Pag magaras ka ni asa magaras brother dito na mo balik. Niya nagingon tag samaan ang kanta nga giingon kay imong gitiaw-tiawan atong example lang ba unya nagaras dia gitiaw-tiawan pagingon kay imong giti diha lugar ba bro nagbalik-balik sama si ang katarungan ba ang ato kung nabalik pagpanubag man kay ibalik man yung episo 5:1 nga pagmaawaton sa Dios pagdaghan ko nung nagkasawan nasaypan ang pagkabalaan ang pagkadili bakakon mooy ipaawat diha nato sa Dios. Nakaron ingon din siya nga kinsa lay hilig og giti para gyud makadrive siya sa iyang pagkabastusan ba iyang gidrivean dito pero abi nimo mga mahal mong tigpaminaw nagdugang og baka kana kunong gitiaw-tiawan dito kuno na sa mitulo na kanang mitulo na kang maksurban man na ato ipakita bradron unya palihog kuno basa kung naaba sa anang iyang gingog gitiaw-tiawan niya atong patalinghugan sa ang iyang rason ni Bendilio. Ingon sila nga kana bang kanto bitang mitulo na niya naguba magong plaka god. Kanto bitang mitulo na niya naguba magong plaka god. Niya giti aw-tiawan nakaguba magong plaka. Giti. Niya ang pangutana 15 helix giti. Niya matod pa nila giatake daw. Nga naman mong gahisgot-hisgot o gito, nga ngini ang Diyos, Espiritu Santo, mo may galumpong babae. O sa ba yung purpose galumpong babae, dili gito Tanawa Para makadrive siya siyang pagkabastusan ba, giti, sama kunoan ng kantang mitulo na. Kini bang mitulo na, naaba diha ang pulong gitiaw-tiawan para iyang katingon nga giti, kay hilig kuno atong magtutulog giti, brother? Wala gyud. Nga, atong makita, no? Atong tanaon kinsay nagkanta aning mitulo na ang title day bradron gihidlaw na in town ako mitulo na si Max Urban man day bradron Ang singer. Put doon ninyo nagbasa makita man ug naakabalo mo ana wala gyoy gitiaw-tiawan diha igiingon niya giti nga moy nakapahilig sa among magtutulo daw niya, nagtugaan kas tinon. Asa man ni makita sa kanta nga usahay kang Pilita Corrales. Niya itong makita. Si Pilita Corrales na lyrics niya asa. Na gitiaw-tiawan nganong gitiaw-tiawan na atong gipasabot nga diha lugar nagaras nganong giti kay nagaras man gitiaw-tiawan. Unsa dayon ang example nato nga nagbalik-balik siya siyang pagka binastos nga natubag na. Sa kinsa lay hilig og giti tanawa. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw. Lagi bradron kay ang oras nato. Focus lagi rin. Ni abot naman daghan pang atong suportar unta bradron. Pero matinaw na sa mga kaigalan nga ultimo nga pagkabakakon nga gidili sa Dios nga awaton ang iyang paggabalan nagyama-yama og gamit og bersikulo ba pati pa kanta nga gitiaw-tiawan to ako nuna sa mitulo na sabad diha bisag pag
mangita pa kagkantang may buhagay na. Wa gyud di gyud makapabuhagay anang imong ingog kanang gitiaw-tiawan. Tuwa na sa usahay, ang kantang usahay. May pay usahay kay usahay pero ikaw sige lang kag pamakak niya, pirmi naman. Pirmi nimo gibuhat ang pagsulob imbis ipahukas ang kabakakan. Mga malamong tigpaminaw, salamat sa inyong pagsunod sa programa sa PBC Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Miabot na mga oras, ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio og sa kauban nga Evangelista o Ministro. Og kini usab si Brother Ronald Kanyaman. O kinasa mga inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.